Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Ano sa'yo pa lang mo? Nga nang malaga man ka, be. Nga nang biyaan man minimo, be. Mao. Nga sugot naman big paborito, be. Diday kami nga una mo. Dili di ay pa. Yes. Tutut. Kinanglan pa bang ha? Nga mo pasabot ko na niyo pagbalik. Kinanglan pa ba? Dili na gid mi. Ni mo pinangga pa. Dili na gid mi. Ni mo pinangga. Wa lang mo makasabot na ako, mga anak. Wa lang mo makasabot na ako. Nakasabot man minimo. Nakasabot man minimo. Pero ikaw lang ang dili mo sabot na mo. Dili lang mi gusto nga malayo ka na mo. Dili unta. Naunsa man mo? Naghilak mo? Gani harami nga nangita ninyo aron maniud to na. Magpapas mo mo? Wa man mo mutubag. Hay, hindi ang inyong amahan. Naunsa man mo? Sa may problema ninyo? Kanang wa man mo manubag, ha? Palaguton ko ninyo, ha? Nga na masugot man kabi. Nga malar ka si Papa Francing sa Cebu. Nga naman. Bitaw ma. Nga naman ma. Dudot. Miles. Kadusa man ko misugot nga molarga si Papa ninyo, Francine. Kadusa man. Nagsabot man ko mo, be. Nagsabot man ko mo. Mao. Dili na di ay mininyo pinangga. Dili lang yun. Naglagot mi niya. Naglagot mi niya. Okay, nagsabot mo sa ato pa. Minsugot ka. Dudot. Miles. Mga anak. Wag yun kumiuyon nga magpalayo si Papa ninyo, Francine, nato. Wag yun. Siya mao'y namugos. Siya mao'y miinsister nga manarbaho siya sa layo. Apan wa kini magpasapot nga dili mo na mo pinangga. Nga dili mo niya pinangga. Kung ang pagpangga lang diha ninyo ang hisgutan, kining iyang umaabot nga pagbiya nato. Usa ni katimailahan kung unsa ta niya kamahal. Kung unsa mo niya kamahal. Dili ko matuo, anak, ma. Dili ko matuo, anak. Kaya kung mahal pa mi niyang tinud-anay, kung mahal pa ginta niya, dili kina siya mupiyak na to. Dili yun. Mao. Bata pa kaayong og paghunahuna, Miles. Dudot. Hinungdan nga dili pa mo makasapot. Gidaog lang mo sa inyong tinguha nga dili ninyo puot palayo si Papa ninyo, Francine. Walang ninyo hisabti ang patuod niyang tumong nga nung kapuot siyang mulangyaw ug adto manimpad sa layo. Naglantaw siya sa inyong kaugmaon, sa inyong umaapot. Kaya dili siya buot nga ang kalisod nga itong nasinati karon. Masinati usab ninyo hangtod sa hangtod. Buot siyang makalampos mo sa inyong pagtuon. Nga makaangkon mo og propesyon. Nga umadamlag. Maghatag og kamog-away sa inyo niyang kinabuhi po. Bisan pag moabot na niya ang panahon nga wa nami. Dili unta ko buot ka mo sabot niya, apan wa ko'y mahimo.
Kay inyo siyang amahan. Amahan nga nagtinguha dili para sa iya lang kaugalingon, apan nato nga iyang pamilya. Hinungdan nga bisan lisod usab alang niya nga malayo nato. Dilit niya kining dawaton ug antuson, makabaton lang mong maayong kaugmaon. Ma, Maparin. Mao nga ayaw ninyo kasilaki ang inyong amahan. Kay dili gyud hitok nga nang iyang pagpangga ug pagmahal ninyo. Ug di man nga dili na gyud mo makabaton og amahan kasama ni Papa ninyo, Francine. Naway laing gilantaw ang ato ra kaayuhan, ang inyo rang kaugmaon. Maong ayaw gyud ninyo siya kasilaki, ha? Kay kung nag-antos mo, mas labaw pa siyang nag-antos tinig ato karong sitwasyon. Sama. nakasabot ka sa gisulti ni mama ko din na Day Miles? O kuya, akasabot ko. Ansa may imong gibati? Naluoy kaayo ko ni Papa Francine, kuya. Naluoy kay ko niya. Hasta ko, Miles. Naluoy sa kong papa. Galuoy ni Papa, kuya. Galuoy di ay niya. O, Day. Luoy kayo siya. Hatuon ako si Papa, kuya. Hatuon ako siya. Ginoo. Nasayod ka nga ikaw lang ang akong kisalikan. Wa yun ko'y mahimo kung wa ka. Mga taki intahon ko kalikon. Namakayan ako kinintanan. Sayod kang wa ko'y laing yuna-una. Wa ko'y laing iisip ka pahandi ining kalibutan na Ginoo. Ang ako ng pamilya. Si Corina ug ang among mga anak. Si Dudot ug Miles. Masabtan unta ko nila Ginoo. Pa, Dudot, Miles. Nganong niaman mo? Unsa man wa mo mangaon? Ingali ba yung mga pasmo mo? Sige na pangaon sa mong tambok yun. nakilak ka pa, no? Mitaw pa. Ha? Unsay naghilak ba? Wa man gud. Hilak gud. Sorry pa, Francine. Sorry kaayo pa. Ayaw na paghila ka. Aron dili sad mi mo hilak si Kuya Dudot. Ayaw na paghilak. Miles. Gipasabutan ako pag-ayos si Dodot ug Miles. Kung nahibaho ko, nabisan sa kalingon sa ilang pangunahon o panapot, hisabtan ko nila. Salamat. Salamat, di ko rin. Salamat. Naluoy kito sa mga bata. Ako ra unta ang angay nga mag-antos. Ug di lang unta sila. Apan tungod sa atong kakapos. Lakip sila. Ingon na ini ang nahi ako man. Ngano? Ang mga bata ra ba di ay ang nag-antos, Francine? Wa ba di ay ko? Oo. Day ko rin. Nagtuo ka ba di ay nga sayo din ako? Nga wa usab ko mag-antos. Mao ba ka na'y pagtuo di mo? Moingon ka lang, anak. Kay wa man gud mo makita ko nun si matuod kong gipati diri sa inahong sa kong dughan. Wa man gud. Wa. Sorry. Sorry, Day. Sorry. Pero, wa magpasabot nga, wa na ko makita o batia kung unsa man ang kasakit nga imong gipati karon. Apan dili ko buot nga mag-uul ka. Nga maguna-una ka na ako. O kung sa pay puoti pasabot sa imong giingon nga dili ko makunahon ani mo, ha? Unsa man?
Ha? Ah, wa, wa, Unsay wa? kalimti to. Wa na to. Unsay kalimtan? Sulti, Francine. Unsay buti mong ipasabot adto? Wa lagi. Wa. Giminusan ka sa akong pagsabot? Ha? Wa ko maingon nga giminusan ko nimo. Ang ako nga. Ngano? May lain kang plano kung tuwa ka na unya sa layo. Nay ko rin. Unsa ko nang imong gipanulti diha? Mangutana ka na kung unsa ning akong gipanulti. Klaruhi lang ko. Kung aduna pa nagpaapot nimo dito sa Cebu. Unsa? Ngano kung kana may misud sa imong una-una? Kay ngano man di ay. Unsa man gid ay ang tinuod. Nganong misulti ka man ako adto ha? Unsa man di ay, Francine? Mahimo bang di lang to nimo isud sa imong una-una. Wa na to day ko rin. Wa. Nganong wa man? Moingon ka kaato kun wa ra to? Sulti! Day ko rin. Mao pa'y rason nga dili gid ka magpapuko nga adto ka manarbaho sa Cebu. Kay dugay na ning nimong giplano. Gihimo lang ko ninyong buang atong amigo nimong si Greggy. Mao ba, Francine? Day. Ngano bang miabot man na sa miabot ka ng puntuha nga para ko akong gisulti. Nganong wa gud? Musulti di ay kaato kun wa ra to? Mangulipas pa man ka. Ug unsa man di ay pagtuon nimo? Unsay pagtuon ako? Nganong ari man ka mangutanan ako? Kun musulti na lang di ay kag diretso. Unsa may akong isulti nimo? Ayaw kong pangutan ako unsa imong isulti nako. Ikaw mo ay nahibaw kung unsa tong imong gipanulti. Ay wala lagi to. Pagklaro na lang god kung gibali ba lang to nimong imong istorya aron kunuhay anha nimo. Pero di ay para di ito nako kay wa kay salig nako kung tuwa ka na sa Cebu. Mao ba ka na, Francine? Ha? Tubag. Oh, imo apyot. Ayaw lang doon, Grigay, di mong kuminom god. Ja. Siya dili mo inom. Naong nimo di mo inom. Nibong magani ko nga usa ka stitsayad nga bino des kabinet hapit na mahurot. Perte pa doy. Ganun din, hapit na mahurot dong. Ako di mong pasangin lahat. O, mo ko mamasangil, Pyot. Oh, Nagtuog yung kong ikaw. Angang manug sinang din siyang. Mo'y nag-inom man nga tiguang naman na. mabitaw dong, no? Nga, eh. Oh, biya ni mo, Pyot. Oo, imna. Ay, thank you, ka. May pangutana di ko ni mo, Pyot. Kung tingalis pagsige na tugkuyog dito sa ila ni Francine, nakamati ko juga nga murag naglikay skurina na ko, di ba? Unsa may paminaw ni mo, Pyot? Unsa kay rason nga naglikay man siya nako? Unsa ka, Apyot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!